Ayaw ka bala ka, babe. Kay limpyo ko pagkababae. Bisa ko sa ikaw rin kagamit na ako. Dili pwede. Kanang giingon nimo nako nga dili ko mabalaka. Pamatud aron tuhanti ka. Wala jud ay kay salig sa ako. Nanong dili man nimo lang tawon. Asa daw be? Nagtuo jud ay kagula ko kitaan ang imo ah. Nakita na nako na. Maunay gipanghinambog nimo. Baho kaayo. Mauna nga paghilom. Kay bisag unsaon dili lagi jud ka makatilaw nako. Burikat ka. Pero bisan og baho ni. Dili ka magmahay. Kabalo jud ko maganahan ka. Sure ko. Sapungi lang ang ilong nimo. Oh no! Tan-awon tag dili ka ganahan. Dili nako kaya ang kabaho sa imo. Di ko mauwat nimo.